Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Inday, 26 anyos. Minyo ug may duha ka mga anak, taga Davao de Oro. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong rigla nga halos di man mohunong. Aron inyong hisabtan, sugdo na ako human ko mga anak sa ikaduha na mong anak. Ingon inyang mga panghitabo. Hinday, kumusta naman ka, ha? Mm, Salamat kayo. Kay gitagan ako ng mga anak na lalaki. Iko na na di na ta mga anak ha. Ha? Uy, basin, pwede pag usa ka lalaki dahil kay aron may kaduwa na sa basket akong junior ba? Bahala ka diha, Efren. Di nagyot ko. Dili nagyot ko. Mutag ka man dayon, uy. Ikaw kung may panganak dere oh. Oo, ay nagpangisog. Kay basig babughat ka. Okay na ko. Kanina lang duha ang atong anak. Oy, kadali sad gud ninyong muundang. Duha pa gani ng inyong anak ni Efren. Uy, di lalima uy. Di lalim ang mga anak. Ang pagatiman pa, pagpadako, pagpaeskwela. Maong okay na ko nga duharang among anak ni Efren maoy. Usara mo gani ang tato kay makatagam ang pagpanganak. Naluoy lang kong Efren nga ganahan kay anak nga lalaki. Ug karon nga lalaki na gyud ang among kamanghuran. Stop na mima. Unya, unsaon man na nimo pag-stop nga may ba namang ka? Ay makontrol mima oy. Moadto niya ko sa health center. Kay magpatambag ko kung sa maayong i-birth control. Oy, pauban ang banan nimo ha. Aron magkasinabot mo kung unsay inyong gamitong birth control. Kanang magkauyon mong duha. Kay kami bitong paapa ninyo, magsigimiglali sa kalendar rhythm. Kay kining mga lalaki, tikasan kaayo nga mag-ihap-ihap ng pizza sa kalendaryo kung gusto ng mutira. Unsa? Unsa may inyong gusto atong akong gipasabot ninyo, ma'am, sir? Asa may mayat to, friend? Uy, ikaw, uy. Kay, kung mag-pills, ikaw may mutumar. Kung katong inject, ikaw mo sa injikan. Sultihi lang unya ako kung unsay gusto ninyo adto, ma'am, ha, sir? Pagsabot lang usta mo. Katong inject na lang siguro, Finsa. Kay, wati hunahon ba nga imnon na tag-adlaw? Kalimot niya ko. Naburot ko. Nya, di sab ko ganahan og withdrawal. Uy, kay makalabad man ka nas-o. Laban nang, di sab ko musugot na ng ihap-ihap sa kalendaryo. Kay, di baya ka mo absent, karahua ka. Dayon kagkasukog balibaran ka. Kamo good, ma'am, sir. Miss, kato na lang depo ang among gamiton nga birth control. Recorded by X Thunder Gaming. Nauyo na namo sa kumbana nga depo ang gamito na mong birth control. Miabot yun og 3 years ang paggamit nako sa depo. Wa raman untay problema. Pero nahadlok ko sa sulti sa mga babay nga akong kaila bahin aning depo. Unya, Na, uyaw ko na og makakancer kadugayan, uy. O bitaw, bausan na akong nadunggan bahin anang depo nga. Kadugayan ko nun ni mo gamit ana, no? Makamayuma. ha? Hala, kinuo ko. Mundang na lang siguro sa paggamit aning depo. Uy, Bunda kag dipo. hadlok mong kukuski ingon sa ubang parents sa eskwelahan sa atong anak good. Bahin sa paggamit anang depo. Okay naman ka. Wa naman ka kay pamati. Awa palagi ko no karon. Pero kadugayan ko nung gamit kay makamayuma man ko no. Ug ang labaw na kong gikahadlokan kay makakanser ko no. Uy, kuyo tuuda. Di na ko mo gamit ang depo, friend. Uy,
undangan akong paggamit ini. Friend, sukad ba nga undangan akong paggamit sa depo? Dugo naman ko og tagtulo ka si Mana. Ha? Unsay tagtulo ka si Mana? Laki, tulo ka si Mana nga dili mo undang akong dugo. Mubuha na gani hapit. Bitang, kapantay bitaw ko ni mo sige balibad na ako kay gidugo pa. Wala na undang-undang. Balik ko sa health center, uy. Kabasig na unsa na ko ani. Si Bako lang intawag matinuot tong giingon sa mga kauban akong parents. Unsaon na lang ka ang atong anak, no? Kinahanglan magpa TVista ini, miss. Unsa man ang TVS talk? Wagit ko magkapat TVS kay basig mahal na. Ug wa man gyud sa taon mi uy. Ilabi na karon nga duha ng among mga anak. Ang akong gikabalakan kay di man muundang ang akong regla. Usahay, moabot na magbuwan ang akong regla. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, human ko muundang sa paggamit og birth control nga depo. Dagdugay naman hinuon muundang ang akong regla. Usahay, mubuwan na lang. Tungod ba ni sa akong pag-undang o tungod sa tulo ka tuig na kong paggamit sa depo? Ikaduhang pangutana, nahadlok na ko karon tungod sa sulti-sulti sa uban nga makadaot ko no ang paggamit og depo. Makamayuma ko no o makakanser. Tinuod ba? Duna ka ko aning sakita? Ikatulong pangutana, mibalik ko sa among health center tungod sa irregular na kong regla ug tagdugay mahuman. Ang ingon sa doktor nga magpa-TVS kuno ko. Epektibo pagod na. Mga pila man sab na. Ikaupat ug katapusang pangutana, mahadlok ko nga mo mapdos pag-usab. Ning akong sitwasyon karon, unsa may maayong gamiton nga birth control? O unsa may maayong tumaron aron ma-regular ang akong regla? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Inday. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor. Inyong mga psychological, behavioral, nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas. Porbeda ning daghan na basag balik ron oy sumasa mong sensus dito sa drug rehab. Malik na sad ning problema sa ginadiling drugas. Kaya nga to sa kasayuran sa tanan, mao ba yan usa sa kong mga trabaho, no? Pagtambal ning mga drug user. Kaya usa man ko ka drug addiction specialist, no? Manghambog nyo gamay dito ko sa Amerika nagtraining ani. Kami ni Dr. Dave Baron ang hipi sa atong drug rehab center sa Argao kani, no? Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Gusmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the past may shape you but it does not define you. Kalimti na nang nangagi, ha? History na to, history. Ug karon may atong tubangon ug ugma dako pa ng question mark ko sa metabo ugma. So, we live by kuan kanang day-to-day living lang ta. Ngayon, sumbagay gapon, kalimtan na to, gisay na pangol, gisay na arkanse, anak part of kano siya away. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Inday, 26 years old, taga Davao de Oro. May duha ni siya ka mga anak, no? Punto medikal ang problema ni Inday. Sumasa nabati ngayon sa drama. Sa may atong mga kaila da sa Cagayan de Oro, mga taga Baganga, no? Mga Hirona, mga Biyong family, kibal ko na mo dan dapita. Rose Bob Trinidad sa Davao City. Og kini nga kong giatubangan ron, da gilista gini nako.
si Henry Ortiga diya sa Talisay City, ha? Ako lang ning bagong na-meet si Henry diya sa Talisay City. O of course, ang akong migo Gilbert ug Marie de la Serna. Musta? Si Luloy, rather si Momoy, si Lourdes, si Arlene, si Lee Impasis diya sa Dumlog, no? Si pa ba yung mga Talisay akong kaya? Engineer Henrito Dodong Abilia. Naamo day ka sa Talisay, Engineer Dodong Abilia. Ha? Ug mga Abilia family dito sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol. No? Milingan nilang panti og nibot sa Lisna. Mga taga Dumanhog, si Fe o si Tiro Raso. Kumusta? O si Crispa Libod-Libod. Gisay mistro to Porfirio Lim sa Inabanga, Glicerio Galulo. Sige naman, nag-text si Sir Glicerio na ko. Tiyadak, kanadlong ko naminaw ni mo. Thank you very much, sir, ha? May kang maminaw. Og sa mga taga-abroad, musta? May wa mo mapiktuhi kayo sa gubot na karon sa Iran o Israel, no? Si Miloni Kimpan Biliero o si Ma'am Tess Caballero Barliso ba to? Oo, diya sa Kuwait ug sa Qatar ug sa tanan nga mga bisdak, mga Pilipino nga nasa Middle East. Ingat lang gyud mo diha, no? Kay pabalitaan na mo diri nga perting sige lang buto-buto diha. Ting mahala na sa gasolina. Ganina, nagpatubil ko. Purbida, 124 ang litro. Ngayon ay moabot na ko nung nag-2,000 ko, no? Murag mo na yung solusyon sa traffic siguro. Wala na yung managan niya. Magbalik lang tag-bisiklita. Tingnan niya, ne? Mating mahala na yun, no? So, going back to our sender, kung naabot mo tayo ng bisikleta tungod sa mahal sa gasolina, di na lang tayo magdag sakyanan. Musakay po tag pasaheroan nga jeep, mahal na pod. Mahal tanan. Basta mo mahal ang gasolina, mo mahal tanan. Ha? Hasta ang isda, ang tanan, bugas, mahal tanan. O ang syabore ni barato. Ingon to akong kailan taga Maasin City, no? Nga, ni barato ko nung syabo das Maasin. Dunat mo kung anong ni barato. Bidahunong ni mo na bay. Beda magkita ra gyapon kita sa drug rehab ug di mo mohunong o direbas mental ward. Okay, so si Inday, no? Unang pangutana ni Inday. Ako ra gining paningkamutan ning pangutana ni Inday Tubag, no? Unang pangutana ni Inday. Human ko muundang sa paggamit sa birth control nga dipo, tagdugay naman noon muundang ang akong regla. Usahay mubuan o usahay magkuan lagi. Dili regular. Tungod ba ni sa akong pag-undang o tungod sa tulo ka tuig na kong paggamit sa dipo. So kanang dipo bot pasabot ana intra o kanang below the skin nga injection na siya, no? Na siya hormone nga mopugong sa inunta fertilization, no? Contraceptive method ni siya. Ang kining pills mara gyapon, no? Naani siya inunta effect sa pagbuntis, no? May mga kuan ni siya kanang preventive measure nga dili lagi mo buntis ang usa ka babae labi nagdili pa andam masundan ng iyang anak. But like dipo, ang pills naa po di siya yung mga side effect. Sa kadaghanan ako ning ibalik-balik ang uban ani mo complain nga naay labad sa ulo, nang irregular ang lang menstruation, dili na 28 days o 31 days. Nga mura sila kasukaon, mura gidagat, nga ang ilang breast murag mo dako, ma-engorge, so kapon tender, no? Nga na sila abdominal discomfort. Mutungod siguro na kayang uban ganini ani magpil, magaminorya, meaning wala na kay menstruation or mag-mood swing ni sila. So, mao na yung mga posible nga mga hinungdan or mga side effect sa mga tao na gamit og dipo or any form of contraceptive, no? Labi na ka ng mga pills, no? Expected na siya. Okay? Ang dipo sa akong naibalan, mulas man ni siya mga 3 years, 5 years, may nana, no? Mga ubigay niya mga eksperto ani, no? Dr. Lourdes de los Reyes Atok ang eksperto ani, ug si Liway Intienza, no? Okay, sunod nga concern ni Inday. Nahadlok na ko karon tungod sa sulti-sulti sa uban nga makadaot ko ng paggamit og dipo, makamayuma kuno og makakanser. Tinuod ba do na ka ko aning sakita? Well, until now wa may inunta confirmatory nga
makaingon tang hinungdan nganong naay cancer ang usa ka tawo o whatever form of cancer, dili lang sa uterus. Pero naay mga teorya nga something to do with hormonal, stress, trauma, infection. So naay mga ingon ana. So para magsuta kung naa ba kay ingnon ta abnormal nga nagtubo da nga mas, magpa-examine ka. Naam na yung mga pamaagi na magnetic resonance imaging, na positron emission test, very basic speculum exam sa mga obigayni ko may makita nga magtubo diha nga inang tumor or mass ay ang dipo just like other contraceptive naa ni siya yung mga adverse effect kay ma-altered man gud ang hormonal level niya ani. So maka-increase ni siya sa risk sa cervical cancer. But dili gud makatumbok nato nga mao gyud say hinungdan akong balikon dili maka-increase rather maka-decrease, makaubos siya sa risgo sa cervical cancer. Sorry dili maka-increase kundi dili maka-decrease, makaubos. Bantayan lang nimo nga walay mga komplikasyon like infection posible or mga other minunta contributor factors like trauma or naabakay other parts of your body nga posibleng metastasis o madapit sa imong interest organ. Okay? Ning kamot og binay dili ba ako bigay ni pero gining pankamutan no. Pangutan na nibalik ko sa mente regular na kong regla og tagdugay mahuman. Ang ingon sa doktor nga magpa-TBS kuno ko. Epektibo bagod na mga pila man sa wakoy ideya og pila ng TBS no usa na sa inunta diagnostic nga procedure. In fact dili ko familiar kayo aning mao nga procedure pero sunda lang ang imong giingon sa doktor. I hope nga ang nag-advise sa imo o sa kaubigay ni para nga ma-confirm kung aduna bay abnormal nga finding no. Naaman tay pap smear, naatay blood testing, mga pamagi na para nga masuta kung blood nagtubo diyang lapita. Diya sa Davao di Oro, I'm sure ay mga dagkong hospital diya nga makahimuan ni mga laboratory nga mga procedure, no? Kung pila, wala ko idea inday, no? Depende siguro sa hospital. Kung private, siyempre expected taas. Kung government, medyo ba kaminos-minos, no? Ikaw pa to sa pangutana, madlo ko mo mabdos pag ning sitwasyon karon unsa may maayong gamiton i-birth control ug unsa may maayong tumaron aron regular nga akong regla. Okay, you are still 6 years old, duhay mong anak, mahado ka nabdos ug daghan kay mga pamaagi sa birth control. Usa na niya pinaka acceptable sa katoliko nga simbahan kining Ritem, pero mao lagi reliable kayo. Ang kining pills is more than 90% reliable basta kay imo lagi ning tumanon pagkuan. Nya kanang implant reliable mangyapon na, no? Kay proven naman siya nga makakuan gyud. Expected lang nga mag-irregular ang imong menstruation, no? So katong mga side effect nga gingon ko na spotting, na amenorrhea. Amenorrhea is a medical term which means ang usa ka babae dili na magregla sud sa sunod-sunod nga 3 ka bulan. Kung unsay maayong birth control, abstinence. Abstinence o Ritem, ha? Ritem ang gamiton. Wala ko kung sa'y Ritem, narabi na minaw, tingin na ito karong mga teenagers. Ang kanang fertile period sa usa ka babae, kanang before ovulation, mga 14th day sa menstruation. Kung kana ko regular nga menstrual cycle nga 28 days. So, mga few days before and few days after the ovulation, safe na siya nga inunta time to have sexual contact. But kung may sexual contact around the ovulation, tas kayong tsansa nga magkabuntis. So, marasan akong naibala, no? So, sa akong mahinumduman sa among ubigay ni nga subject sa una. Alright, so hinaut na kay nasabtan, nagkutlo nga pagtulunan sa kong speaker ni mo Inday sa Davao de Oro, sa Mindanao ni siya, no?
O ganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako, once again, si Dr. Rene Obra with my partner atong ni Eileen Bathan para sa iyong mga legal mga problema. Andamig tagana sa pagtubag. Sa unsang pangutana sa kinabuhi. Although dili ko may kay balutanan, pero maning kamot ra gyud, no? So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakarman. Daghang salamat o maayong adlaw. Ito ang DYHP 6